I met you in the I met you in the Sige, mamuntag sunitran. Padayon pa ta. Na kami diri karon sa Sambuan sa diri tawag Ginalayan. Ginalayan Hidden Falls. Hidden ni siya. Bisan dagan kabalo kung naasa. Lagi. First time na ko diri. Pwede mo ambak dito sa my falls pero nabaong tubig. Ambot man saon man eh. Siguro mabali akong tiil. Pero suti na yan na pwede. So muambak kami. Tapos kauban ako karon si Kwan. Si Chriselle. Yes, Selfie. Filipina life. Pa-selfie ka diya. Asa selfie ani? Wala may selfie. Sige, so vlogger po ni siya. Si Filipina Life. Na? So dito kami nakaila sa Budlaan Falls. Yeah, Sa may Budlaan. adventure bag movement. Tapos timing, kaya na siya diri karon sa Mualbual. Dito kami gikan. So, masuray pa ta. Bye! Kumusta yung mga chicks? Okay ra? Dagan ako mga chicks. Mama ka sa taas? Oh, tuloy. Kali ka maigo? Igo ka gamay ra. Kung ako, patay na. Masa ni siya? Level 1. Level 1. Oh, ano nga ta level to? Level 1. Sige, so nana ko diri sa falls. So magsulay ko muambak sa pero duda pa ko kung muambak ko sa pinakataas siguro maigo. So sa mga kano na pwede daw isa na igo sila. So muuna si kita di ay tangan nimo? RK. RJ? RK. RK? Sige, so among tour guide na si RK, muuna siya. Unta dili siya mamatay. Mamatay. Wali lang kami. Buyag. Oh. Sige, so try ta. I can be good or be naughty because there ain't nobody love you like I do. Like I do. Like I do. Like I I came in like a wrecking ball. I never hit so Pila ka feet imong giambakan? 65 feet. 65? Ako 45 feet. 45 lang. So grabe ka isog si RK. Niambak siya sa pinakataas. Ako nahadlok kay medyo nabaw man. Bisan 45 feet. Naigo ko sa salog. So nuulaw ko kay wala ko ka conquer sa pinakataas. Ikaw Day, kumusta naman ang ambak nimo? Okay ra, pero mubo ra to. Swerte siya. Niambak siya sa pinakataas kay nubo man. Wala siya naigo. Niambak ka sa pinakataas? Dili oy. Ay wala. Pero first time nimo dito. Dere, first time. Astig. Astig. Pero mas ganahan ko sa kabutungan. Wow. Sige, so karon mo ato kami dito sa kabutungan Kabutungan. kay dagan butong. Yes, daghan butong. Woo, gutom na ko. Tara. Musang butong. Okay ra, tamis. Tamis. Tami. Tamis. Ayo. Lami kayo. Lami kayo. Sir, namba ito? O niambak mi. Pero wala ko naamag sa pinakataas. Sara. Sa 45 lang ko. Kay mabali akong tiil. Oo. Sige, muna kami. Asa man ka paingon kaloy? Isaag man ko. Diri lang ko. Tapat sa baka. Baka. Mabuhay, mga kaibigan. Tagalog na ako. Ayo. Nandito na kami po sa Kabutungan. Kaputungan. Kabutungan. Kasi maraming buko dito. Woohoo! Tagalog. Kapoy mag-Tagalog. Bisaya na lang. Nana kami dire karon sa kabutungan. So, tanawa. Naidaghan butong. Mao gani, kaputungan. Gikan mi sa Sambuan siguro mga 20 minutes ang biyahe, 20-30 minutes. Tapos na dire usikan nindo na falls. Gwapo. Astig kaayo.
So, Tapos, maambak siya. tapos muambak ko. Basta muambak siya. Dili ko maambak, taas kayo. O karon, pag mabalik kami, na kami adventure bag. Kung may basura, makuha kami. Punit na siya basura. Sugod na siya sa iyang adventure bag. Ay, sa among adventure bag di ay. Oh, among adventure bag. So pag mo trekking ka, magdala ka basurahan. Tapos, ilaban nato ang basura kay. Huwag ang mga agyanan karon. Dapat din ang adventure bag. Ayaw, boring. Yo. Ala! Resort ni siya. Magkulapos sa mga resort. Kay dagang tao. Tapos dili man siya nature kayo. So unahan, may falls. Yes. Munta, walay tao kay grabe ang agyanan daw, no? Yung trekking. Yes. Yes daw. Tara, oh! Oh, galing mo. Of course. Supervisor. Yeah. Tara, oh. Sige, so diri sa Kaputungan, 60 pesos ang entry fee. Kung Pilipino ka, 50 pesos. So, dao ko mo. O dito gyapon, dito sad sa Sambuan. 50 gyapon, no? 60? 60 ka, 40 ko. O, 60 ko, 40 siya. Daog sa gyapon. Sige, so barato lang. Tapos diri sa Kaputungan, may murag upat ka levels daw. So, na sa mga waterfalls. Kuna yung una. Pero, ako labot sa mga gamay. So, diretso lang ko sa dako para muambak ta. Croaky. We got ourselves a wild cano. Gwapo lagi ang agyanan dire. Ikaw magda-GoPro? Lalim kayo. Uy, Pwede mo dive? Pwede mo dive dire? Kung dire, igo. pagdarong dira, uy. Saka taas nito. 30? 50 feet. 30? Oo. Amo mo di ay. 30 feet ang kalalom. Ayos! So, human kami dito sa Kaputungan. So, Kaputungan, siguro mao na ang usa sa pinaka or ang pinaka jud na paborito nako diri sa Cebu. Ambot kung pinaka nindo or kung pinaka paborito, basin lang. Kay grabe ka astig. So, na ako'y mga requirements sa waterfalls. Dapat astig ang agyanan, ang trekking. Dapat pwede mo ambak sa waterfall. So, lalo mong tubig. Tapos may pangpang. Tapos, pagyod ang nindot. Kuan. Oh, walay tao. Namingaw man. Walay turista, picture kay samok. So, napil ang ang tulo rito. Stigang trekking. Mingaw man. Nambak kami. Oh, wala siya nambak sa sunod. So, karon, muli na kami sa Mualboal. Or makaon sa kami. Kay gutom na. Gutom na ka? Oh, Oh, ako ko sa kapasad. Sige, so, takot ta. sige. Ikaw di ay, kumusta imong experience? Ikidua na. Ikaduha na, Kitsa pero nagtudlo ni mo kung nasa ni. si ikaw. Oh, ako di ay. Pero wala ko nagkuyog niya. Wala ko nagkuyog niya sa miya ginaadlaw uban sa iyang friend kay gikawat akong cellphone. So, Oh, wala mi naka-communicate. nasaktan. Wala kami communication. Tapos sakit akong puso kay wala na ko love akong cellphone na wala na. Kawat na. Ikawat yung na cellphone. dito sa Mualboal. So, pag mo check-in ko mo sa dormitory, bantay ko mo. Ampingan ninyo ang mga gadgets. Yeah. Bisan tapad gyud akong cellphone, pagtulog, pagmata na, gikawat na. Or gikawat na. Kuloy na ko. Yo, loy kay si Kalo. Wala siya naluin Kaloy. ako. Oy. Ako sakit yun. So, grabe. Pero okay ra ang falls Okay ra. experience. Pero hapit ko matagak. May gani na si Kaloy. Maayo, sige. So, sorry pa ta, or muli na ta.
Yan, so nag-aabot na kami diri sa Alegria na i-fiesta. Para sa asang fiesta? Wala lang, lingaw lang. San Francisco. San Francisco. San Francisco. San Francisco Festival. San Francisco de Asis. The Assist. So timing, kay niyagi kami diri tapos nakita na mong festival. So mapil kami. Lingaw man. Pero magkaon sa kami kay gutom kayo. Lingaw festival. Oo, bitaw. So magkaon sa kami tapos malingaw pa ta. Oo, mabusog pa kami.